sebalang kasunatan o karon ani ang mga evangelist Brother Judy Laig. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified and laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Oh, you crucified and laid behind a stone. You lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall, thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall, thought of me above all. Bino mga kaigsunan, maayong buntag ka natong tanan o pasalamatan ang Ginoo nga nintaknaa makahimo tas pag-live kay
sa kagabion mga kaigsuonan, minus kaayo ang signal. Muna nga karon ta mag-live every morning. O na nangumusta ko ni Elijah Dalogos Bagyas. Good morning, everyone watching from KSE Ridja. God bless us all, Sabbath keepers. Okay, gikan ni Elijah Dalogos. Okay. Jira Auman. Good morning, Paglaom, watching from Jeddah, Saudi Arabia. Okay, thank you very much sa atong mga kapaglaom nga nagtan-aw karon mga higala ning sayo nga kabuntagon, no? Atong pasalamatan ang Ginoo nga kugi kay mo nga maminaw sa mga bililhong pulong sa Dios. Magampo ta. Dalaygon og mamiyaon ng mga Dios nintak na karon sa kabuntagon. Ikaw magatabang kanamo, maghatag dugang kaalam, panalangin ni ang mga nagatan-aw, social media nagapaminaw og tagay sila og giya sa matag usa og kanamo sab. Salamat o Dios pagtubag sa ngalan ni Hesus. Amen. Binigson padayon ta diri sa ato nga tulumanon na pag-utingkay sa kamatuoran, ayag kaguol duol sa Dios. Muna duol kita sa Ginoo mga kaigsoon, no? Kay kung dili ta mo duol sa Ginoo higala, ang may tabo mga kaigsuonan, makasulod ang daghan kaayo nga mga pagsulay, mga kapaglaom. Okay nang atong pasalamatan nga ang atong Ginoo mga higala naghatag nato og kining kaalam og kahibalo para nga matag usa ka nato makasabot gyud sa gitawag og kamatuoran. Sumala sa panultihon 29:25. Kadluki ang tao og maalaot ka, saligi ang Ginoo og mabulahan ka. Nag-ingon ang Biblia nga kung mahadlo ka sa tao, sampol, dili ko mag-alagad kay masuko ang akong uyab, masuko ang akong bana, masuko ang akong mama, masuko akong papa. Matud pa, kung nahadlo ka sa tao, nagpasabot higala, wala na kay pagsalig sa Dios. Nag-ingon ang Proverbio 29:25, kahadluki ang tao og maalaot ka, saligi ang Ginoo og mabulahan ka. Diha kita sa Ginoo mga kapaglaom, no? Musalig kita diha sa Ginoo kay ang Ginoo mga kaigsuonan muhatag og kining sure, no? Walay pagkapakyas mga kahigalaan. Kung muhatag siya og mga nindot nga mga guide, mga kalipay, ang kalipay nato naara gyud sa Ginoo mga kaigsuonan. No, mo nay giingon higala nga ayaw kaguol duol sa Ginoo. Sa panahon mga kaigsuonan, moabot ang kalisdanan sa atong kinabuhi. Walay laing dangpan nato ang ato ragyong Ginoong Hesukristo. Ampo ta sa Ginoo, unya atong isalig niya ang tanan. Matud pa sa Juan 14:1 ug 2. Matud pa diha mga kaigsunan, ayaw kaguol, salig sa Dios. Ayaw kaguol, salig sa Dios, salig sa kamo kanako. Sa balay sa kong amahan, adunay daghang puloy-anan. Magaingon unta ako kaninyo, nga magaadto ako, mag-andam og luna alang kaninyo. Sa diyang makaadto na kog makaandam na kog luna alang kaninyo, mubalik ako og pagadawaton ko kamo. Ayaw kaguol, ayaw kalisang, dili magkaguol ang atong kasing-kasing. Nganong gisulti sa balaang kasulatan mga kapaglaom, nga ayaw kaguol, ayaw kalisangi, o dili magkalisang ang atong kasing-kasing tungod kay aduna gayud tay kagul-anan, aduna tay mga gitawag nato nga kagul-anan, kasakitan, kabalaka na ani sa tao mga kapaglaom. Mo na nga
ang Biblia nagsulti, ayaw lang yung salig sa tao. Kahadluki ang tao, maalaot ka. Kaya ang giingon sa Biblia, kahadluki ang Diyos. Ug bantay ang iyang mga sugo. Ug mao kini higala ang giingon sa balaang kasulatan. No? Ato nga kahadlukan ang Ginoo. Unya bantayan ang mga sugo, mga kahigalaan. Apan kung musalig kita sa Dios, kung musalig kita sa Dios mga higala, ang mahitabo niya na tagaan ta niya og panalangin. Unsay giingon sa Biblia higala? Panultihon 29:25, kadluki ang tao og maalaot ka. Saligi ang Ginoo og mabulahan ka. Wala giingon sa Biblia mga kaigsuonan. Muna nga, patupad gini Kristo, gandam kog luna do sa langit, kaya nakita manggod mga higala ang atong mga kagulanan diri sa yuta. No? Doon natin mga kasakitan, dagko kaayo nga mga problema niing kalibutan mga higala. Ang atong kalibutan karon nga gipuy-an walay kasiguruhan. Walay kasiguruhan mga kapaglaom. Puno sa kabalaka. Unang gipangandoy karon sa tao mga higala ang pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Parang wala na mga kahadlok, wala na mga kalibog, wala na kasakitan, ato nang isalig sa Ginoo. Apan ang Biblia nagsulti sa 2 Corintos 5:17 nga mao'y batnan sa tao. Busa kun bisan kinsang ang anaa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang mga butang nga daan na nagpangagi na, ani karon sila nga bag-o. Ang gikinahanglan sa Ginoo ang pagkabag-o gyud sa tao. Sa tanan nato mga pagawi, sa tanan nato nga mga gipangbuhat, ang gipangayo sa Ginoo. Kadtong mga butang, mga daan nga mga butang nga naa sa imong kinabuhi, mga gumunhap sa imong kinabuhi. Wad ato. Wala na to. Kay ang anaa ni Kristo ang mga daang mga butang nga naa sa tao, kagulanan, kabalaka, kuhaon to mga kaigsonon. Muna nga kanunay siyang nagsulti, pahimangno sa mga tao nga niining kalibutan na ayaw intawon kamo pagpauyon sa kalibutan. Unsa may naa sa kalibutan? Roma 12:2, dili ta magpaanod sa kalibutan. Nakita nato ang kalibutan karon, grabe na kadautan, grabe nang katalagman. Muna nga karong panahona, maog yun ang pagduol sa Ginoo para mabag-o ang atong kinabuhi mga kapaglaom. Mao na nga ninintak na sa sayo nga kabuntagon, kung kagabion buntag man sa inyo diya udto, atong gipamalandong mga higala. Una nga lipay ta mga kaigsuonan nga gitagaan ta og panahon sa atong Ginoo. Nagtan-aw sab karon si Ildefonso Cobel mga kapaglaom. Amin paglaom. Okay, Jira Auman. Alaba PG ni Ma'am Maria Balog o sa tanan nga mga team debaters. Bibo na kayo ang team debaters mga kaigsunan. O sa tanan nga mga pastors nga nagpakabana sa buhat sa Ginoo, tanan nga mga magwawali. Tibuok pwersa sa Seventh-day Adventist mga higala nga nagasangyaw sa mayong balita. Kada church aduna nay paglihok alang sa pagpahibalo sa mga tao
niining katapusan nga mga adlaw. Ug munay gingon mga higala nga kon ang usa ka tawo magpakabana ning kalibutana, magasusi sa Biblia ug unsay buhaton, ang Dios adunay kaluoy kaniya. Ang kaluwasan nato higala na ara gyud tas kaluoy. Santiago kapitulo 2 bersikulo 13-14. Ug ang kaluoy magadaog sa paghukom. Muni nakanindot din kay ang Dios mga higala maluoy nato. Apan kita higala kinahanglan usab maluoy sa atong manluluwas. Walay lain mga kapaglaon nga nag-ula sa iyang dugo. Nagpakatao siya. Ang Dios nagpakatao para maula ang dugo alang sa katawhan ug unsa gayud kadako sa gugma sa Ginoo. Muna ang awhag sa atong Ginoo. Giulahan tag dugo, busa kita dili magkaguol. Isalig nato ang tanan diya niya. O isalig nato. Grabe na ang kalibutan nato karon bisan sa espirituhanon higala. Grabe na ang pagpangtui sa mga tao. Grabe na ang mga Biblia higala nga gipanggamit mga kaigsunan. Gipanggamit karon nga dili na mao ang sa original. Kung aduna may kakrisis sa kalibutan, aduna say kakrisis sa espirituhanong kalibutan mga kaigsunan. Muna nga grabe ang pakigbugno karon higala. O pakigbugno karon. Pagtugaan sa tinuod, naapoy mga katawhan, mga kapaglaom nga nagtugaan sa bakak, gibasi usab sa Biblia. O kana mga higala, muna gingon mga kaigsunan nga ang Ginoo nagtan-aw ana. Masuko siya mga kaigsunan. Kung imong basahon ang Pinadeg 16:21, suko gid siya higala. 20:21, magpaulan siya sa mga 50 kilos nga ice ngadto sa mga tawo wa magpakabana sa kamatuoran. Mga tawo nga nagtuis. Kung magtuis na gani ta higala, Ginoo ang atong kontra. Muna nga ato yung iampo mga kapaglaom nga ang mga tao makasabot sila para makuha ang tunglo, para nga makita nila mga kaigsuunan ang kamatuoran. Mga higala, live ta sa Facebook, live po ta sa YouTube. O daghan kay magtan-aw sa YouTube, naapoy magtan-aw sa Facebook. Muna nga pasalamatan nato ang mga tao karon nakapaniid na mga kaigsuunan. Dinhi lang sa name nga mission, grabe ng bautismo mga kaigsuunan. Grabe ang miduol sa Ginoo. Karong panahon na ang mga tao nag-anam na og paduol sa Ginoo. O na nga atong iampo mga igsuon nga ang atong ngalan kanunay gayong masulat sa basahon sa kinabuhi. Kay once masulat kini mga kaigsunan, munay giingon higala, sigurado ang atong langit. Mas ikalipay nato mga kapaglaom. Ikalipay nato higala nga ang Ginoo naggiya kanato, naghatag nato og kalipay. Nag-auhag siya nga dili lang maguol ang atong kasing-kasing. Sumala sa mga daghang mga bersikulo gisulti sa Biblia, ang gipasalig sa Ginoo ang John 14:1 up to 3. Dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sa katapusang bahin nag-ingon, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Ug kana mga higala,
Mao kana ang atong gipaabot. O Ginoo, balik na. Apan sa dili pa siya mobalik mga kapaglaom, niata sa ibabaw sa kalibutan. Niata sa ibabaw sa kalibutan. Kung naata sa ibabaw sa kalibutan, gikinahanglan nato higala nga magapakita sa kahayag nga gikan sa Dios. Efeso 5:8. You are the children of light. Ikaw mao ang anak sa kahayag. Kung imong basahon ang 9, unsa man ang kahayag? Ang kahayag mao ang tinuod, ang kahayag mao ang pagkamaayo sa tao. Ang binuhatan sa tao nga maayo makita ang hulagway diha sa Ginoo. Sa tinuod lang mga kaigsunan. Mo na nga nining nga tagnaa makapamalandong kita sa dili na madugay mga kaigsunan, makita na nato ang atong Ginoo naong ug naong. Magpakita sa diya nga mobalik siya, dalon ta imong basahon ang pinadayag 11:12. Kuhaon ta si Ginoo, Isaiah 52:13, kadtong mga nag-alagad nga buutan sa Ginoo, dalon niya didto sa ikatulong langit. Mga kapaglaom, walay laing basulon og ang tawo dili maluwas. Kita ra gyud. Bruhanon 9:28. Kas ara siya maghalad, magpakamatay, apan mobalik siya sa ikaduha aron sa pagluwas kanato pag-usab. Kinsa may iyang luwason? Kadtong nagapaabot kaniya. Mga kaigsunan, kita higala nagpaabot ta sa atong Ginoo. Kuno naman tay mga kapakyasan, ato lang isumbong niya. Ato lang ikumpisal sa atong Ginoong Hesukristo. Kung mga tao mingon nga, ngano pa man mobalik ang Ginoo? Apan ang saad sa Ginoo, pag makaandam na kog luna didto, mobalik ako kuhaon ko kamo. But pasabot, wala pa siya kaandam og luna. Kay tan-aw niya murag hatag kog luna dinis langit unya wa pa may murag wala pa may nabag-o sa kinabuhi. Gipaabot sa Ginoo kapaglaom nga adunay pagkabag-o sa tao, adunay nakita sa Ginoo nga adunay pagka maayo na sa tao, kahayag sa tao. Nakita niya na mubalik siya mga kaigsunan. Pero mintras nakita, wala pa niya makita ang pagkabag-o sa tao, ang pagpatuyang sa tao sa kalibutan. Matod pa sa 2 Pedro 3:9, ang Dios dili langay-langayan, sumala sa pagsabot sa uban. Gusto sa Dios nga ang tanan maghinulsol. Gusto sa Dios nga ang mga tao kapaglaom maghinulsol. Maunay gusto sa Ginoo. Ikaw karon, kita, kanus amanta, muduol sa Ginoo. Sumala sa atong gitunan, ayaw kagool. Duol sa Ginoo. Ha? Duol sa Ginoo. Una, dili mag-uol mga kaigsunan. Ayaw kagool. Naay Ginoo sa langit. Naghatag nato og guide mga kaigsunan. No? Hatag nato og kamatuoran nga angay natong sundon. Muna nag-introduce siya na pamatas kalibutan,
iyatang gitagaan og klo asa ta mosubay. Munang Mateo 7:13-14, agi mo sa masigpit nga dalan. Muna giingon sa Ginoo, agi mo sa masigpit nga dalan. Wa may mangagi kay didto mga kapaglaom, no? Way mangagi didto. Nganong wa may mangagi didto? Lisod man gud didto. Ang imong kauglingon murag pinugngan mga kaigsuonan ba, no? Una nga dili ta agis pikas. Pikas yahay pa unya napoy Ginoo kay namon poy mga simbahan. Diri ko kay ari ko pikas. Uy, magsilbi kung diri ko pikas, no? Oh, pila ram ni kabuok ang gamay ra gyud mga kaigsunan, no? Kiting gamaya ra gyud ba? Oh. Nawa. Pati daghana nga na nangagid is pikas, oh. Astilan mga kaigsunan. Muna'y giingon higala, sao na lang ning atong kalibutan karon mga kaigsunan. Pati daghana nangagid. Sa pikas murag sargi kabuok. But pasabot, jutay lamang ang makatultol. Pero introduce sa Ginoo higala, matud pa sa Salmo 119:1, magalakaw kamo sa kasuguan ni Jehova. Pinadayeg 21:5, ginasulat kini kay kasaligan og matuod. Naradiha mga igsoon, kung gusto kag kaluwasan, makaplagan nimo sa balaang kasulatan. Ayaw paglaban sa relihiyon, kundi personal nimong pagtuon sa Biblia nga walay relihiyonay. Kay diha nimo makaplagan ang kamatuoran. Kay kung maglaban ka sa imong reliyon kapag laom, ang mahitabo mga kaigsunan, mangita kag bersikulo nga mutugbang sa imong reliyon. Oh. Muna mga kaigsunan. Muna'y giingon nga, dirita pre, dirita bay, kay maayo din maayo diri agian ba. Dirita spikas, ayaw diha, kay kainom, di na ta kasigarilyo, di na ta makapanchicks diya. Lisod tag trabaho diya, kay sa bado, diri kay libre, pwede ta makasimba, pwede dili, pwede makainom, mahubog, manigarilyo, mamaili, mangdisko. Diri ta, okay di. Nya, naampoy Ginoo diri. Mga pagkaon, libre, hurot tanan, basta kay masulod na simong ginuhaan. Dias pikas, ayaw na diya, daghang gidili. Mga kapaglaom, maunay mga usang nga gidumilian sa tao. Pagkagamay ra gyud ang miduol sa Ginoo. Pagkagamay ra gyud ang misubay diya sa dalan sa Ginoo. Hinumduman nato bisag masigpit ang dalan, pero nakita nato sa unahan maong kinabuhi. I am the way, the truth, and the life, matud pa ni Jesus. Bisan tod masigpit apan duna kay kamatuoran, ang dalan nga imong gilakwan may kamatuoran, ug sa unahan matud pa ni Kristo, I am the life. Ako ang kinabuhi. Nakiksunan, dili katiaw-tiawan higala ang gisulti sa balaang kasulatan. Pagkanindot sa gisaad sa Ginoo. Nga matud pa, ayaw kaguol. Salig sa Ginoo. Salig sa Ginoo. Dili ta maguol mga kaigsuonan. Kinahanglan musalig ta sa Ginoo.
gikinahanglan mga kaigsunan. Bisan tuod magsubay ka sa inusara nga dalan, okay lang. Bisan og gamay lang ta din basta ka matuoran. Pero bisan tuod gamay o itandi ngadto sa mga nagbantay Domingo mga kaigsunan. Matud pa nila nganong anha man kung Sabado nga mingaw man diya. Are ko Domingo kay bibo kayo. Sino dun po? No? Tinuod po mga kaigsunan. Never crying again, and praises to the great I am. We will live in Atong pamalandungon mga kapaglaom, of the ang isaad sa Ginoo. Dili na ta magtiaw-tiaw karong panahona. Tindanay na ta mga kapaglaom, mga kaigsunan. Walay tao mga higala nga dili mapakyas. Mapakyas niya punta. 1 Juan 1:1. Matud pas Biblia, mga igsuon, gusto kong dili ka mo magpakasala. Apan kay makasala mangyud aduna tay mandalaban. Ayaw ka balaka. Balik ta sa Ginoo. Para mabalaka man ta, nga naaman tay Ginoo mga kapaglaom. Balik ta sa Ginoo. Atong itugyan ang atong kasalanan sa Ginoo. Kaimportante kay na mga higala. Kung matugyan nato ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, makasubay na ta sa dalan bisan masigpit pa mga kaigsunan. Kay sa imong pagsubay bisag ikaw lang usa, ayaw ka balaka kay dunay Ginoo nga nag-uban ka nato. Bisan pag mag-inusara ta. Sa tinuod lang mga kaigsunan, gipasalig na sa Ginoo daan. Ha? Gipasalig na sa Ginoo nga magauban ako kanimo hangtod sa katapusan. Gipasalig na sa Ginoo. Mateo 28:21. Gipasalig na sa Ginoo, mag-uban siya mga kaigsunan. Ayaw kabalaka, dili ta mabalaka ni ana. Ang atong kabalak-an higala, kung makasulod bata ni anang kinabuhi o balaang syudad, ang pinakasekreto mga kaigsunan, nga makasulod kita sa balaang syudad nga maong Jerusalem sa langit. Pinadayag 22:14, manglaba ra gyud sa biste. Sato pa, ang pagpanglaba sa biste, mao ang pagsugot sa balaod sa Ginoo. Unang Timoteo 6:15 mga kaigsunan. Manglaba, ang pagpanlaba mao ang pagsugot sa sugo sa Ginoo aron malikay sa buling ug sa mansa. Mo nang pagpanlaba mga kaigsunan. Ayaw kabalakang mag-inusara ka sa imong pamilya. Total gihimo na nimo ang tanan nga ang atong mga kabanayan, ang atong mga igsuon o mga paryente, mga igaagaw, ato nang gihimo ang tanan mga kaigsunan. Nga matagaan nato sila og kasulbaran, katin-awan, pinaagi sa balaang kasulatan. Ug dili man motuo mga kapaglaom, ayaw pugsa, kay dunay katapusang pagtawag kanila sa diha nga iisa na ang Domingo mga kaigsunan, ang sandilo sa atong mga higalang Romano Katoliko. Mao na nay giingon mga higala. Katapusang tawag ang tanan nga kadungog mga kaigsunan managpanuol diya sa Ginoo. Mas maayo gayud mga higala ang pagsangyaw nato sa maayong balita.
Kay ang maayong balita higala, madunggan nila sa panahon sa last warning, ilang madumduman nga mao man ni ang gisulti sa mga pastor, evangelist, colportors, mga elders. Muduol na sila. Sakto gid ay ang ilang gingon. Unsa may ilang ikasulti, unsa may ilang hunahunaon, kung wala nato sila walihi. Muna nga, ato gayong walihan mga kaigsunan. Ato gayong walihan. Muna nga, nayuban mga kapaglaom, matod pa nila, wala nam tay kalauman diya. Pero ang tinuod mga kapaglaom naa. Okay, mamasa sa ta mga igsoon. DXN Marnet Canoy de la Piña, o ni First Lady ni Timbangan mga kaigsunan. Good morning kuya, God bless watching here from Lanao del Norte. Okay, thank you very much Sister Marnit. O si Dretch Loaris. Uy, musta mga bro? Booker Chub everyone. Grabe, Booker Chub. Ay na ni mo Grigo o mo Hebro. Booker. Ato pa may buntag, no? Nanamong kuno kas Davao partner. Uban nagkita mo sa elder diya. Basa ko sa imong post. Thank you very much sa inyong sa iyong pagpamalandong, no? Indot man ning magsusi-susi ta mga igala. Oh. Kay makakaplag ra gyud ta og pulong sa Ginoo, no? Thank you very much sa tanan naminaw diri sa atong Sibya mga kaigsunan. Siguro kung sa matag gabi hinay ang signal mga igsoon, mga kapaglaom, buntag na lang ta mag-live. No? Sa gabi di lang ta kay minus man. Dili lang ta sa buntag, total ang atong sa buntag ilang mangyapon ng masusi sa paggagabi. No? Mao na mga higala ang atong sistema kay kagabi wala ko ka live mga higala tungod kay ilabihan ka minus sa signal. Nya gawas pa ni ana kusog pag yung ulan. Mo na nga nanatas buntagon higala murag wala kay tay karibal siguro. Kay magabi daghan tag mga karibal, mabahin-bahin ang mga tao sa pagtan-aw mga kaigsunan, no? Ato lang pasalamatan ang mga sponsor nato sa Pulpul Corn Coffee nga ginapalit sa ato nga mga kaigsunan. Nakawali pa sila, nakapanambal pa sila pinagi sa pag inom sa mga violet nga mga mais nga powder mga kaigsunan. No? Dili na coffee na lang na siya kay ginapaig mga kaigsunan na nindot sab kay makaayo sa atong mga balatian. No? O gusto mo nga mo order mga igala, mag PM lang mo mga kaigsunan. No? Siguro maabot ba ka na Ma'am Jira no sa gawas nasod. Kung doon na kay mga miles kinabuhi diri, dito na lang nato ihatod kung gusto kang mag-order Ma'am Jira. Ato na lang ipadala sa LBC. O, kay karong panahon na tinabang ilang yun mga kaigsunan. Pandemic, kay kining pandemic mga igsunan mo na yung pandamay. Gidamay ang atong kinabuhi ani. Di puta magsilbing magsuroy-suroy ta. Muna ang uban ang mga ebanghelista kasama namo nagsalig lang usab sa mga sponsor namo. Nga mga isang mga ginagmay lang mga kaigsunan. Matud pa bisa ginagmay pero naagid, no? Gikan ni Jason Binigra, maayong buntag brad, gikan Cebu, malipayong nagatan-aw. Thank you very much brother Jason sa imong makanunayong pagtan-aw. Masasayo sa kabuntagon. Una nga
Kumusta man mong taga Cebu? Ako mga alalay sa Cebu, no? Ayaw mo pagkawalag paglaom. Mawala ra lagi ning pandemic. Mawala ra ni. Di na ni magdugay mga kaigsunan. Mo na nga ay na mong kagol ato lagi yung iampo sa Ginoo. Mga kapaglaom kay mo na pinakamaing buhaton niya magampo ta diya sa Ginoo. Kay say madisturbo ang atong negosyo, disturbo ang atong panglihok. Kusog yapong wali mga igsoon, grabing wali social media karon mga kaigsunan, no? Grabe nga nag-live karon mga higala. Mga tao karon nagpakabana na sa pagwalis may balita. Mao na mga debate mga kaigsunan sa nakalanlay mga sikta online. Grabe na mga igsoon. Dili ato pa di na basta-basta mga kapaglaom. Lebihan ka daghan na karon ang mga tao nga miduol na sa Ginoo. Una nga karong panahon na mao na gyud imong napamalandong karon. Naikanta karon na napamalandong mo na ba? Ato kunong og naa ba? Napamalandong mo na ba? Napamalandong mo na ba? Napamalandong mo na ba? Kini naaba ning mga kantaha mga kaigsunan. Napamalandong mo na ba? Song. Okay. Ay, napamalandong mo na ba? Parang wala man di siguro mao ang title. Lain naman rin, nalimutan mo na ba? Lockdown na ba? Na, dili na pang religious nga kanta. Lubat na ba? Okay. Kini na lang kuan. Muuban ako. Uban. Okay, muuban ka ba? Kini daw. Okay, muuban ka ba? Ato patalingogan mga kaigsunan kining awit na muuban ka ba? O kini nindot ni mga kaigsunan para sa mga tao nga gusto nga muuban sa Ginoo para mawa ni manggumunhap sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Atong nga patalinghogan ni mga igsoon, muuban ka ba? Kasi muuban nyo diya? Ako mga igsoon, klaro yung muuban jud ko sa Ginoo. No? Atong patalinghogan igsoon, muuban ka ba?
ka ba sa pagbalik niya? mangandam kita Masinon niya, wala na'y panahon. Bisan bayan, ulahin na ang tanan. Muuban ka ba muuban ka ba sa pagbalik niya? mangandam kita Masinon niya, wala na'y panahon. Bisan bayan, ulahin na ang tanan. Muuban ka ba? Muuban ka ba? Tundot kayo mga igsoon, no? Muuban ka ba? As tindota. Kinsa may gustong muuban nyo diya. Ako mga igsoon, muuban nyo ko sa Ginoo, no? Og, o na gingon niya, ay problema, uban lang kita. Dining kalibutan na, nagamantag problema. Uban na punta sa Ginoo. Kaya makauban ta sa Ginoo mga kaigsunan. Dito sa langit, wala na'y mga kagulan-an dito. Pinadayag 21:4, pahiran sa Dios ang atong mga luha. Wala na'y mga pagtiyabaw, paghilak dito, mga kasakit. Tanan dito nga mga kagulan-an, mga higala, wala na dito. Mao na nga ato ning pamalandungon mga kaigsunan. Wala na gyud mga higala. Wala na. Mao na nga ubas tabang sa Ginoo, ato nga buhaton ang guide nga ato kining matuman mga kaigsunan. Doon na may mga guide nato. Dili naman to maingon nga masaag ta kay mo lagi na. Pero naatay guide mga kaigsunan nga atong gisubay ang guide nga dili ta mawala mga kaigsunan kay naatay gisubay. Mga igsoon, salamat kay sa inyong pakiguban. Pupos na gid ang atong panahon mga kaigsuonan. Diri sa atong tulumanon paguting kay sa kamaturan og manginaot ko nga ang Dios magtabang kanato sa tanang panamag-ampo ta. Dalaygon may miaon ang mga Dios intak na sa kabuntagon og sa uban sa kaudtohon, uban sa kagabion. Kami nag-ampo da kanimo nga giyahan mo kami sa kanunay nga makahimo kami sa pagpadayon sa pag-alagad hangtod sa imong pag-abot ug makaangkon kami sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat o Diyos nga ikaw magtubag sa imong pag-ampo, pasayloa kami sala sa ngalang Ginoong Hesus. Amen. Maigsoon ana gid panahon, salamat kay sa inyong pagpakiguban. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Good morning. Thank you very much.